Maayong buntag, kabisayan nag Mindanao, labi na sa atong mga suking tigpaminaw, dinhi sa ginusarang sibiyaanan sa mga mamumuo. Ug kini ang programa sa kahanginan sa Ramon Avitis Foundation Incorporated, ang Pagtuki. Kini inyong lagad. Si Pagtuki Tat Samson nakig-uban kaninyo sa usa ka oras nga pagpaduki sa mga isyu nga may kalabutan sa kalambuan. Mahigala, Agosto 22 karon 2015, adlawng Sabado, no? Ikatulong Sabado sa bulan sa Agosto mga higala ug atong pagatukion ang bayani kaniadto ug karon. Again, ang atong topic karong buntaga mao ang bayani kaniadto ug karon. Apan sa dili pa ko mo padayon mga higala, tuguti na ako sa pagpangayo pag-usab kaninyo og katahuran ug pagkumusta kaninyo mga higala nga suki kayo nato nining ato ang programa, no? So nahon nato atong mga kaigsuonan diha sa lain-laing isla sa og probinsya sa Leyte, sa Bohol, sa Siquijor, sa Negros, o man sab sa pitong kabahin sa Mindanao, o man sab sa atong mahal nga probinsya sa Sugbo mga higala, o lakip na niini ang iyahang mga isla, no, nga naglangkob sa Camotes Island, sa Bantayan, no, o mga kaislahan pa, no. So kaninyong tanan mayong buntag usab ang ato sa mga kaigsuonan nga nang limbasog karon, no, nga naa silang tag sa panginabuhian ug naa usab sa ilang tag sa kapanimalay. Kaninyong tanan good morning, no. So may naotan, no, nikisdom na sad mga higala ang langit, no. So ingon man sab akong kumustahon usab ug i-greet ang ato ang mga suki kayo diha sa Tinaanaga, si Mama Bibi ug Papa Natoy ug mga kaigsuonan ug mga kahigalaan, no, nga nagpaminaw gayud kanunay ug nagsunod niya tong programa. Ug mga usab sa diha sa to ang Kapikas, no, diha sa Lahog, no, sila si Remy ug mga kabataan. Good morning natong tanan. So mao na nga nindot kayo atong pag-isgutan mga higala tungod kay atong isgutan, no, ang mga bayani karon ug kaniadtong mga higala. So mao na nga kuyugan sadta sa to ang mga dinapit nga ilahatang sayran mga higala kabahin sa atong topic karong buntaga, no. So mga bayani mga higala. Alright, unya di na ko langanon mga higala, ako da yung i-introduce ang ato ang bisita karong buntaga dinhi sa studio, ang kasamtang ng Executive Director sa Ramon Avitis Foundation Incorporated, Culture and Heritage. So niya suki kay ni mga higala. Inig-request ani wa gini balibad. Live gini pirmi mga higala. Way lain ang amo ang ikapasigarbo sad, no, usa sa mga haligi sa Ramon Avitis Foundation Incorporated, si Ma'am Joy Doc Jocelyn Hira. Ma'am Joy, mayong buntag. May buntag sir ta, so may buntag sa atong suking tigpaminaw. I'm really proud na suki kay ko, no, nga tigpaambil, tigpaminaw, tighisgot, unsa pa. So ang atong suking tigpaminaw, no, kay nindot man ko kaining mga topic nato sa atong programa mo na nga pagtuki, no, tukion jud nato unya nindot manggod kay ni. So unya ganahan sad kay ko nga ang atong mga suking tigpaminaw maminaw sad niya ni daghan gyud ang imong mga listeners sir Tats. So una nga kaning akong pag-anhi dinhi nagpakita ni sa atong suporta sa nimo personal ug suporta sa foundation ug sa atong programa nga para sa Katilingbang Kalambuan. Yes. So mao ka tong mga higala, no. Intro pa lang kayo, na patik na kayo. Mao to si Dr. Jocelyn Hira, ang Executive Director sa Rafi Culture and Heritage. Unya karon taon kuyugan sadta sa usa-usab sa mga haligi, no, sa Ramon Avitis Foundation Incorporated. Usa sab siya ka Executive Director sa Eduardo Avitis Development Studies Center, way lain si Ma'am Evelyn Nacario Castro kon Naxi, no. So siya kuyugan sadta. Unya silang duha mo ay ato ang resource persons mga higala kay kini sila mga igo na gyud kayo ang ilahang mga nahibaw-an, no, kabahin sa atong topic karong buntaga mga higala. So the common perception of a hero is an individual who has the courage and conviction to fight battles for the benefit of the entire populace mga higala, no. So mo ginay ato ang pagtan-aw sa usa ka bayani mga higala, no, nga aduna siya ay kaisog, no, conviction sa pagbatok mahigala sa nga
kanang nga ang makabenefit mga higala, no, ang kinatibuk-an mga higala. So every last Monday of August we celebrate National Heroes Day, no, kini in recognition of the exemplary deeds done by our heroes mga higala. This day is also the perfect time to recognize unsung heroes, those who go out of their way to serve their country and countrymen. So mao kini sila mahigala, no, ang mga giila nato nga mga unsung heroes. One of them is Benigno Ninoy Aquino Jr. Sayod na gyud ta. Nga in fact kagahapon, no, atong gisaulog, no, ang pag celebrate, no, alang kaniya mga higala who step up nga nalimbasog mga higala og nibatok against a dictator to protect our rights and freedom. Ang iyahang contribution mga higala ngadto sa Philippine history is by being a modern day martyr and hero has awakened many Filipinos to fight for freedom under the reign of the late Ferdinand Marcos. Every nation needs a hero mga higala. Tinuod yun na, no? Someone who defies the limits of our aspirations and takes risks just to impart positive change in the community and in our country. Not only for today, but alang usab sa henerasyon nga moabot mga higala. Ang mga pangutana, as we seek people who could inspire us to do more for our country, how important is good leadership in this pursuit? Why is it important to retell stories on acts of heroism? Unsa may mga qualities sa atong mga deed heroes should modern day ones have? So mao maning mga pangutana mga higala nga sayran nato sa itong mga bisita karon ilatang tagaan, no, og igong kasayuran kabahin niini. So amo mong giawhag sa pagpadangat sa inyong mga mensahe nindot unta kung either mo text or mo tawag mo, mao kini ang mga numero. Ang atong pagtuki hotline ang numero 256-1679 o baka sa 255-5754 o baka ipadala inyong mensahe pinagi sa atong pagtuki mobile ang numero 0932-848-7293. So mao kana mahigala ang ato ang mga contact numbers din inyong mapadangat ang inyong mga mensahe og kung buot sad mong mo padala sa inyong mga post mahigala sa ato ang Facebook page ang atong pangutana dito, who is your modern day hero and why? So mao kini ang mga pangutana nga pwede ninyong i-post unya atong tagaan og higayon nga atong basahon sulod nini nga to ang programa mga higala. Alright? So di ta maglangan ato dayon ning sayra, no, ato dayon ning hinabion si Ma'am Joy Hira nga naa din karon live kuyo kanato sa studio. Ma'am, una sa tanan, good morning once again. Unya, kumusta na? Ato lang Friday, no? That's 14. No? Last week, atong gi pasidunggan. Ma'am Joy, ang ato ang mga modern day hero, no? Nga dako sad sila na contribute sad sa ato ang sa ilang komunidad ug sa atong nasod. Ma'am Joy, una sa tanan, kumusta? Unya, unsa naman ang mga kalihukan kay usam sa kas na involved, no? Gayod sa katong gitawag og Rafi Triennial Awards. Yes, ma'am. Okay. Ang una siguro sa tanan, Sir Tats, kung moingon ta, no, sa atong mga suking tigpaminaw kay mo interact mo gyud ang atong mga kuan suking tigpaminaw. Naamang gud ning gitawag nga, di ba kanang ang notion nga usa ka kabayani, usa ka hero, naamang gud ni duna ni siya kuano kay sa kita na naedukar ta, no, sa atong pag-eskwela nga ang hero lang katurag yung namatay. So ang ato, di ba, atong mahibaw si Apolinario Mabini, si Jose Rizal, si Bonifacio, unya kinsa pa tong mga nangamatay nga ni paagas og dugo para sa atong yutang na tawhan, no? Pero usa lang kini ka aspeto sa usa ka bayani. Kay ang bayani manggod, ang important nindot man ni siya nga retrato, no, picture para pag tan-aw kung ang ownership sa atong mga kauban sa katilingban kay kuan nga naatay kuan bitaw murag kanang naatay gibira kanang naatay gigunitan nga kanang tungod aning mga tawhana nahimo na inani ta karon kay tinuod man gyud kung wala pa to makigbisog, wala pa to nakig-away
paranglitan si Lapu-Lapu nga giisip nato nga unang bayani sa Kabisayan kay wa pa gyud nanay Pilipinas adto pero dili pa gyud kaayo ko kay kanang ang kuan man gud ani nga gilabanan nato kung kinsa ta kung base sa prinsipyo dili lang kay gilabanan nimo nga walay prinsipyo do na tay prinsipyo. So sa ato pa ang kaning moingon tagbayani Sir Tats apil ni importante man gud ni siya sa paghulma sa atong kultura, no? Ang pasabot sa atong gitawag nga kultura kanang pamaagi sa panginabuhi, way of life. Kitang tanan, di ba? Uniforme mo kita mga Pilipino, Bisaya gani numero 1 ang atong kultura nga ang atong pinulungan, no? Subuanong Binisaya nga pinulungan. Ang atong pagkaon, di ba kung mayon kita ginamos or buwad lami jud kay nato or utan or bisay mais nga ginaling gutomon sa dana Ma'am Joy. Kani mga kuan man ni siya mga muni ang mga retrato nga naghatag nato og understanding ba pagpanabot kung kinsa ta sa to pa mo lang ni ang aspeto sa pagkaon nasa tay aspeto sa pagrespeto pero ang usa ka kultura kinahanglan sad siyang mga modelo. Sa to pa unsaon man nimo, di ba nakahibaw ka karon ang sunod unsaon man na nimo pag inculcate ang values kay values man gud ni ang atong istoryahan dinhi. So mo nang magbuhat ka og mga modelo kay mao man na siya sumbanan, di ba? Sa paranglitan mga ginikanan sumbanan na sila sa ilang mga anak. Sa ato pa kasagaran nga og ang hinahan ang ginikanan barumbado, chances are wata moingon nga barumbado sa danganak pero chances ay kamo mo iyang namatan mo iyang nakitaan sa ato pa sa usa ka katilingban ang atong tan-awon nga kinsa maning unsa man ang mga mithi nga dapat tan-aw nato sa usa ka tawo nga maayo, no? So mo ning role modeling mo nang nihatag dayon ta og mga mauni ang klase sa tawo. Kinahanglan dili lang siya maghunahuna si ang kuguling kundi maghunahuna siya sa kinabag-an. Kinahanglan nga dili lang siya ginahanglan dili siya hambugiro kung dili magtan-aw siya nga ang iyahang kinaadman dili lang para kaniya kung dili kinaadman para sa tanan. So mo ni siya. So importante ni para ang sunod nga henerasyon nato Sir Tats makabaw sila kung unsa di ay ang atong tulubagon isip miyembro sa usa ka katilingban, no? So importante kay na Doc Joy nga at least na masayod sila unsa di ini mga qualities nga angay natong sundon sa usa ka bayani kay kini siya mo'y maghulma matod pa nimo mo siya maghulma no sa labi na gyud sa ato ang mga umaabot nga leader sila mo'y maghulma no kini mo'y maghulma kini mga qualities sa nangagi nato nga mga heroes. Pero Doc Joy ang akong pangutana unsa man ka importante no nga mo paambita no sa mga istorya nining ato ang mga great heroes labi na gyud sa atong henerasyon. Ang importante ani Sir Tats, mo pa ni kuan ko kay murag ang emphasis manggod sa ato ang pagtudlo sa formal education nato is ang hero katurang nangamatay. But ang kabag-uhan manggod tungod kay bag-o na sa ang katilingban nagkaanam og ka-complicated, nagkaanam tag ka international, kinahanglan taog dili lang di ay gitagaan sad nato gibug-aton ang heroes nga buhi nga mahimo silang role model para sa atong katilingban, no? Mo ning pananglitan kaning ato ang Ramon Aboitiz Triennial Awards, no? Isip usa ka kuan manggod usa ka social development foundation ang atong kuan kaabag kita sa gobyerno o sa ubang mga tao para pagpalambo sa ato ang katilingban, di ba? Unya ang kaning pagpalambo sa katilingban wala ra man ni siya gibuhat sa usa ka mayor or sa usa ka bayani kung dili dunay mga mithi nga dapat tan-aw nato nga moy mabuhat kay in the end di ay ang sa atong triennial sa kibaw ta nga dili gyud ay kinahanglan nga edukado ka dili kataas kinahanglan nga na kay titulo para mamahimo kang sumbanan sa kadaghanan, di ba? In fact, ako nakamata gyud ko sa among kuan nga ang mga barangay captain namo kaniadto or kanang mga itawag nga local leaders kanang atong accepted nga local leaders wala man na sila gi-elect gani no pero ang mga tawo miingon nga katong sa amoa sa kamaro si Anhing ko anoy maigid to siya kanang og mangita ka mga kag advice adto dito sa ato pa ang atong gibuhat sa Ramon Aboitiz Triennial Awards nangita ta og mga bayani nga gikan sa kinabag-ang katawhan gikan sa kabaryuhan o gikan sa kanang kabukiran nga tungod sa ilahang
panabot, no, gikan sa nga tungod sa ilang eksperyensya nakita nila nga kining usa ka butang nga ilang gibuhat nakatabang pagpalambo sa mga kausa sa katilingban. Pananglitan daghan namang ug ining atong kausa, dili lang kay kaniadto sa American period o sa Spanish ang atong kuan politikanhong kagawasan, di ba? Pero karon nakakuan ta nga tungod sa development nga exploitation sa natural resources, nakalimuta nga tungod sa ang atong resource di ay dili na siya nga kuan kanang bitaw dili madiplit, dili mahurot. So pananglita karon diha sa ta nakalimot na bitaw ta, Sir Tats, nga tungod sa atong development sa katilingban ba nakalimutan nga ang kahoy di ay importante kaayo siya kalikupan. Nakalimot man ta ana, pero ang atong mga kauban dito sa kanang ang atong mga indigenous population nakahibaw gyud sila nga upat yun nimo usa ka kahoy, dako kay na siya epekto. Or pananglitan nga kung pataka ka og kuan divert sa tubig, ina na bitaw nga kuan do na ni sila panabot, no, nga tungod sa ilang pag-interact sa environment. So mo ni nga moingon ta nga ang atong mga heroes karon gikan kausa nga importante sad kaayo, kay ang ilang kausa nga gigunitan kausa pud ni para sa survival. In fact, survival sa atong katilingban, pananglitan si Tatay Iti, di ba? Para niya ang istorya ni Tatay Iti nga mamutol siya kahoy kaniadto. Kay wa siya kasabot, no? Wa siya nakalimot siya ba? Kay dugay ng kuan ang values nga gitudlo niya nga basta putlo nimong kahoy niya dili sa siya wa siya kay kasabot. Pero diha na nga nakakita siya sa epekto sa iyang gibuhat, nakahinuktok siya ug diha niya gibuhat nga nagbuhat tayo siya atong gamay nga forest, diha niya nakit-an. So mga inani ba these are heroes because ang atong buhaton nga og nahimo ni Tatay Iti nga moingon guys, Tatay Iti wa koy grado pero kuan college, first year college man tayo sa Tatay Iti, no? Or pananglitan si Nanay Kubing nga pinaagi di ay sa pagpakita nga babay gud to siya nga mudaro, grade 2 in town right yang naabot tungod kay gubat niya nangamatay iyang ginikanan. Unsa iyang gibuhat katong ilahang pagkuan sa uma, di ba? Unsaon pagpalambo sa uma. Sumao ni ang atong mga heroes nga mo pakita sa atong kuan ba sa katilingban nga mahimo ni nako dili gyud kinahanglan nahimo ni Tanay Kubing, nahimo ni Tatay Iti, nahimo ni Dr. Kakaldo nga usaon ta ka doktor nga moadton ta kasagaran og natay titulo adton din ta sa Amerika wa sa tadapit, pero dili nakakita si Dr. Kakaldo ug unsa ka kuan gikinahanglan ang iyang kinaadman isip usa ka doktor pagtabang sa mga tao didto sa kuan kanang hilit nga lugar sa Mabinay. Pero so ang iyang gibuhat, iyang gi-improve ang health system nila. So muna nga karon tungod kay na-improve niya ang health system, na-improve sad niya ang pananaw sa mga tao nga duna di ay hope, dunay importante mong go-insert. That's in the end ang kaning atong mga heroes, sila man ay mohatag og kanang kuan kanang hope gani nga naapagyoy kuan naapatay mahimo aning kalibutan na. And that's very important kay ang usa lang ka paglaom nga imong ihatag sa usa ka amahan adto na mo adto siyang mga anak unya ug adto na siyang mga anak niya, di ba gyud ta kaingon nga usa duha tulo ka anak ang epekto anak mo ripple na siya sa ato pa kung muhatag ang usa og paglaom unya musunod ang uban, ang sunod ana niyang ma-influence so that makakita ko mo na nga moingon jud ko nga sakto gyud si Ninoy nga yung siya nga this country is worth dying for. It does not mean nga mamatay ka because nagkuan kag dugo, but mamatay ka to the others kana bitawng alang sa uban, alang sa uban nga alang sa kagawasan sa kadaghanan, alang sa kagawasan. So diha mamatay ka sa imuhang to the others nga imong tabangan sila, dili lang kay imong ambisyon, imong patigbabawon nga madato or mauna, but which is also good. Pero ang kaning mga tawhana nga gikuha nato sa Ramon Aboitiz Triennial Awards kini ang nagpakita nga kung mahimo moro mo gudi kung mahimo aning usa ka tawo nganong dili nimo mahimo. Sa ato pa naghatag sad kini sila og di lang kay role model nga sundon, naghatag sad sila og pamaagi o nagpakita sad sila pamaagi nga kung mahimo di ay nako ni mahimo aning usa ka tawo, mahimo sad ni nako. So gi-challenge pud ning atong mga suking tigpaminaw karon, Sir Tats, nga unsa man ang imong mahimo, di ba? Unsa may iyahang contribution. Sa imong sa imong pwede siya ma-contribute. gamay ra, Doc Joy, pero dako siya og epekto sa iyang pamilya o komunidad.
mo ni unya kita manggod kabaw mangyud ko nga kada usa nato no as kada usa kasuking tigpaminaw nato ang nakapaminaw nato karon duna mangyud kay imong kaugalingong kinaadman dili man na ang kinaadman wa na nag-agi nga naa sa eskwelahan wala duna ta kay dunang tay atong kaugalingong mga panabot Tinuod. so muna ang kanang atong mga panabot ato nang gamiton para ma-inspired po ang uban. No? So, muna atong gipangita sa Ramon Aboitiz mo nang in all the pila na ni ka years, no? So, nagsugod tag 1996. Ang mga tao, maglisod pag yun sila, Sir Tats, kay murag di kay sila ka-imagine nila ba nga. In fact, kanang atong mga nominees, ingon sila, well, you're a hero, pero murag dako ra kay sapatos nga tumba nimo ba as hero. Kay, kamo ka, I think ang ato sang mga gipang nominate or ang ginominate sa mga tao, mauwaw bitaw sila kay gamay ra kay ilang contribution pero tanawa ra gud kung usa ka gamay nga contribution para sa kalambuan sa katilingban niya naa sa diri kung ang tanan kuan ripple kanang gitawag nato ripple effect dako kay nag-epekto Tinuod. para sa kanang paglaom sa atong kuan ugma damlag. Doc Joy, ang atong gipangisgutan, ang imong gipang-mention nga mga pangalan are those kanang bagong henerasyon nga mga heroes. Yes. Kining imong gipangisgutan are those nga mga simple nga mga tao nga pinaagi sa Rafi Triennial Awards atong na padayag ngadto sa kadaghanan nga mao ni ang ilang mga buhat. Doc Joy, akong pangutanan nimo, how do modern day heroes differ, no? Ang ilang kalahian sa mga nangagi pod, no, nga mga heroes. Apan nimula nang tubagon, Dok, human lamang na pipila ka mga pahinomdom o dugang mensahe. Kahibaba mo nga ang pagsaulog sa National Heroes Day gibalhin sa katapusang Lunes sa buwan sa Agosto. Matod pa sa www.rappler.com, si kanhi Presidente Gloria Macapagal Arroyo ni-issue niya atong 2007 sa Republic Act 9492 nga nagmando nga ang regular holiday nga natumong sa adlong Domingo balhinon kini sa adlong Lunes sa katapusang buwan sa Agosto. Kini si Pagtugi Chrissy naghatod ni ining mga gagmayng kaalam. Maayong buntag, ani ang mga pinakaunang kalihukan ug panghitabo sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated. Gideklara na ang mga mananaog sa 6th Ramon Aboitiz Foundation Incorporated Triennial Awards kon Rafi RTA ni atong miaging semana. Ang mga mananaog mao silang Nanay Anita Castillon alang sa Ramon Aboitiz Award for Exemplary Individual ug ang Kantabanga Foundation for Peace and Development Advocates Incorporated kon KFPDAI kinsa nakadawat sa Eduardo Aboitiz Award for Outstanding Institution. Alang kang Anita Castillon, gitanyag niya ang iyang kadaugan sa Tribu Tiboli sa Lake Cebu sa South Cotabato. Nagkanayon si Castillon nga mao kini ang naghatag kaniyang inspirasyon aron sa pagpadayon sa pagserbisyo sa ilang komunidad. Samtang ang KFPDAI nagkahiusa sa pagpasiugda sa kalinaw sa mga lugar nga apektado sa gubot sa Mindanao. Tumong sa maong pundok nga himuon nga Peace and Development Communities kon PDCs ang mga komunidad. Ang parehong mananaog nakadawat og trophy og 484,000 ka pesos nga ganti. Nidaog ang usa ka foundation nga gipanguluhan sa usa ka ex-combatant atol sa gipahigayon nga awarding sa 6th Rafi Triennial Awards sa miaging semana. Ang Kantabanga Foundation for Peace and Development Advocates Incorporated kon KFPDAI mao'y napiling mananaog alang sa Eduardo Aboitiz Award for Outstanding Institution. Matud pa sa Executive Director sa KFPDAI nga si Hadja Giobay Jaculano, ang maong kadaugan alang sa mga tanang tao, alang sa mga tanang mga tao sa Mindanao nga nakigbatok alang sa kalinaw sa maong dapit. Ang maong organisasyon gitukod niya atong tuig 2000 diin ang tumong niini ang pagpalig-on sa kalinaw ug pagpalambo sa ilang komunidad pinaagi sa serbisyo sa katawhan ug pagtinabangay niini. Usa sa mga advokasya sa katukuran mao ang pag-engganyo sa mga kababayen-an sa pagpanginlabot niini sa kausaban sa komunidad. Ug mao kini ang nahitabo karong semana sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated. Kini si Pagtuki Buen, maayong buntag. Eduardo J. Aboitiz Cancer Center kon EJAC sa programa mo sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated naglihok sa sayong pagmatikod sa cancer alang sa dugang kasayuran tawag sa 254-6351. Usa
ka ba kananay nga adunay negosyo o ganahan nga mas mapalambo pa kini? Apil na sa microfinance nga programa sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated kon Rafi ug pahimusli ang iyang gitanya ga production loan, savings ug microinsurance. Alang sa dugang kasayuran tawag sa 414-9996. Mahimo sab mo tax sa 09285593-858. Rafi Microfinance ang inyong kaabag sa responsableng patigayon alang sa kalambuan. Okay, balik ta mga higala, no? Still live yapon kita karon ug kuyog nato dinhi mga higala sa studio si Doc Joy Hira, ang Executive Director sa Rafi Culture and Heritage Unit. Okay, nakaroon sa linya si Ma'am Naxi. Ma'am Naxi, mayong buntag? Yes, ma'am. Kuyog na ko ron din sa studio si Doc Joy. Oh, okay. Good morning, ma'am. Yes, ma'am, ang atong nining ato ang pagsaulog no sa National Heroes Day unya sa kagahapon ato pong gisaulog no. Ang pag celebrate no alang kang Benigno Ninoy Aquino Jr. Ma'am, akong pangutana nimo unsa ka importante no? How important are our government leaders diha sa pag-abag no sa pagmold og mga heroes, ma'am? Yes. Ang kuan mo nato, in general that ang kaning pag one is that leadership no ang konsepto sa leadership kay we really need someone to rally us, di ba? Towards a certain vision. So kay ang kaning leadership it also connotes those who are taking accountability. So without leadership, without those who really are taking responsibility to move us towards the future, magkakatag-katag man ta. So importante gyud kaayo nga adunay mo take ni ana no mo take the lead no, in moving towards the vision. And of course, if you're talking about molding and shaping young people, kuan siya crucial because you're not talking only about the present, but you're talking about the future. Dili na to ma-overemphasize no ang concept sa leadership. Labi na sa ato ang mga nagkupot sa atong pangatawanan. Ma'am, unsa may mga qualities sa atong past leaders or heroes that of those of today nga angay nilang huptan, ma'am? One is, again, ang kaimportante sa na ay panglantaw. Adunay vision, no? So, mao ginay pinaka important yun kay mayong kag leadership, you're taking a group of people no, from the present towards the future. So, kana ang panglantaw. Ang kaduha kaning sa paghuna-huna, dili sa iyang kaugalingon, kundi para sa uban. Ang konsepto sa kaning gitawag na magic, no? Kuan sa kaning Jesuit no siya nga concept. For to become better and to become more for others. So you are doing more, you want to do more, not counting the cost. So mo na duha para nako tat ang pinaka-importante na quality no, sa ato ang mga leaders na hinaot kita mismo aduna sad no. So kana vision of kaning magic, becoming more and doing more for others. Ma'am, who are these people who create positive change of our community? There are people, those we call leaders and heroes, no? Naglain-lain na sektor sa ato ang komunidad, diha sa level sa barangay mismo, sa munisipalidad, probinsya, of course, sa nasod. Ang ako alang recent nga example sa ato ang sa Rafi Perennial Award, pag-umangkayo ko nato youth Telegram. So, ang akong nakita dito kung kato si Nanay Anita, no? Castillion, teacher ni siya, apan dili siya in a way ordinary na teacher because siya mismo ang nagtukod og mga eskwelahan para sa mga tiboli, no? Walay ingnon nato nga iya on her own, no? Of course, nangayon siya tabang sa uban, pero wala nagpangikog ba nga maghuwat siya nga tabangan siya. So, very ordinary person na again naata to siya choice nga mubiya kay ang anak ko ama sa Amerika so she have lived a relatively comfortable life no apan siya dito nagpabilin dili ni sa Tiboli mismo taga Antique ni siya
apan nahigugma siya sa mga Siboli o dito sa sakripisyo kayo niya na nagservisyo siya sa mga Siboli. So aside from Anita ma'am, daghan pa gyud kayo tang mga Daan, no? Moingon ta sa kaning grupo lang daan katusad ang Kantabangas Foundation for Peace and Development. Katong grupuha mga formerly mga combatants to sa Moro National Liberation Front. Apan ang ilahang konsepto of kauswagan of change, no, na change po kay instead of taking up arms, no, to fight for change, ang ilahan ng gihimo naglusok man ni sila og mga pamaagi diin ang peace, no, kalinaw ang ilahang gihimo. So naghimo ni sila mga peace development advocates, no, and mga communities diha sa Maguindanao nga mga lain-lain nga proyekto para mo asenso ang komunidad diha sa ilaha. So ang ilaha from combatant of MLLF now to peace advocate, no? Kaya nakikita nila nga mabuntog nila ang kapobrehon, no, sa ilahang mga tugtuunan pinaagi sa paghimo og mga peace zones, no?